Atoy, bihara. Nanapunta karon sa atuang bisyo. Asa sinugdanan pa lang sa pagbuhi og piso. Kinahanglan na nato nga mag-andam. Dili lang sa gamit kundi sa hunahuna, kayang pagatiman sa piso, dili lang trabaho. Isa ni kapaningkamot nga nasa kasing-kasing. Sa unang adlaw pa lang, importante nga limpyo na ang lugar. Bisag karton lang o temporary nga tangkal, basta limpyo, maayo ang airflow, ug limpyo pirmi ang tubig ug feeds na anata sa saktong dalan. Dili kinahanglan mahalo ng setup. Apan kung walay disiplina sa kalimpyo, bisan unsa pa kamahal ang imong gamit masayang ra. Ang tipasi o rice hull gamay tan-awon pero dakog katabang. Ginagamit ni Aaron. Masuyop ang sobrang moisture. Dili magbaho ang area, malikaya ng bacterial infection, ug hapsay ang paglihok sa mga piso. Dili lang ni para sa ilang kahayahay, kundi para mas mapadayon ang ilang kaluwasan hangtod motubo na sila. Matag adlaw kinahanglan i-monitor sila. Ang temperature, ang suga, ang tubig, ug ang ilang tingog. Kung saba kaayo, posible bugnaw. Kung hilom, posible luya. Maunong nga kada adlaw, ang imong pasensya ug pag-obserba parte gyud sa kalampusan. O kapoy, dili ni hayahay nga trabaho. Usahay, halos walay tulog, sigeg bantay, sigeg limpyo, sigeg usab sa tubig, feeds og bedding. Pero unsa may ipuli? Ang kalipay nga imong mabate kung makita nimo sila nga kusog, aktibo ug himsog, mawala ang tanan kakapoy. Kung imong makita na nga ang imong giatiman, mga gamay pa sa una, karon mga ligon ng piso nga andam sa mas dako nga stage. Napay mga pagsulay, sakit, panahon, gasto. Pero kung andam ka, ug imong gibutang ang imong kasing-kasing sa trabaho, makalahutay gyud ka. Kay ang matag piso, dili lang hayop. Simbolo na sa imong pangandoy, sa imong paningkamot ug sa imong kaugmaon. Kung magpadayon lang ta maski ginagmay, maski maglisod usahay, mohimo ra gyud og bunga ang atong gihaguan. Sa tanang naningkamot, bisan ginagmay lang ang puhunan, pero dako ang paglaom, padayon lang. Ang imong kakapoy karon, mahimong kalipay og kitaugma. Ang imong pagatiman mahimong inspirasyon sa uban. Ayaw kalimot. Ikaw ra gihapon ang modaog sa katapusan. Padayon lang. Kay piso pa kini karon, pero ugma ani na sa imong damgo. Daghang salamat og maayong buntag. Ang iyong lingkod Cons J Game Farm nagbarog.